Pedro Sito? Lalaki nung birthday na misteryo sa himaya ang pagsaka ni Jesus sa langit. Sa nagtigom na ang mga apostoles uban kang Jesus, nangutana sila kaniya, Ginoo, imo bang tukuron pag-usab niining panahona ang gingat Dili na. Kape ikaw, Brad. Ikaw, Brad. alang niadtong mga sundalo nga nangamatay sa gubat. Nagpaamot siya og naghalad og mga pag-ampo alang kanila aron ang ilang mga sala mapasaylo. Inampuay sa usag-usap, ilabi na ni atong mga nangamatay, atong awiton ang katapusang awit. Ug sa mga anghel nga nagagabay sa matag usa ka nato. Ug sa atong mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, sa dakong gugma kaluoy panabang nga gihatag kanatong tanan. Ug sa tanan nga mga kalag sa purgatorio, labi pa katong mga kalag walay nagandom kanila. Ato sila nga halad sa labang makagagahom anon. Ang mga namo nga
Salamat man sa Ginoo. Kung makatigong ta sa iyang ngalan, siya natong tanan matiguman. Kung mag-iusap ta